May buntag mga higala, mao kini karon sitwasyon diri sa amo ang probinsya sa Masbate. Kusog ang bagyo nga uwan diri sa mga bisag signal number 2 ni among nabatyagan ang kusog nga ulan ug hangin. Ang nakita da sa akong likod karon no, ang kakusgon mo kana kusog ang hangin nga nanay dala nga pabugso-bugso nga ulan. So diri sa probinsya sa Masbate sa lungsod sa Uson, Barangay Miyaga. So daghan ang mga gipaibakot mga higala no tungod sa maong kakusgon sa bagyo bisan layo ini sa mao nga probinsya namo. So natagam na ni tungod sa nahitabo sa bagyong Upong. So anak kakusog ang hangin nining adlaw it's 9 bulan sa Nobyembre 2025. So sobra kakusog sa hangin ng higala diri sa amo ang lugar. Among batsyag ang kabagsik sa mga bagyo nga uwan. So ang hinglabay sa mga bagyo sa unang nga tino mas kusog ang sa karon nga uwan. Ug diri bahin sa maong dagat dako ang nanghitabong storm surge kagabi kay ang kuan ang mga cottage diri no na dili mga nakahugno diri anao nawakay-wakay na nga usa ka sa motor pool. So kana siya naguban na sa bagyong Upong karon gitiwasan sa bagyong uwan sa maong storm surge. Na sobra ka kusog diri ang hangin mga higala. Bisan signal number 4 amo na batyagan karon masinati ang kakusgon sa hangin sa bagyong uwan nga may dalang ulan usab. So mao na mga higala maayo kay hing hubas-hubas na ang dagat di na para kagabi mga alas 12 nga dako kayo ang dagat. Kaya lisod kay mga higala nga abutan tag bagyo nga anaa sa gabi kay daghan ang katalagman nga manghitabo sa atong palibot nga dili nato mabantayan. Lahi man ang gabi maayo ang adlaw kay makita nato ang lihok sa maong bagyo o medyo delikado pangita tagpaagi nga makalingkawas ta sa maong bagyo. So medyo kusog mga higala ang bagyo diri sa amoa bagyong uwan. Batsyag namo ang kakusgon sa iyang hangin dalasad sa dala niya nga ulan nga pakalit-kalit na kita ninyo na mga higala na unsa ka kusog sa ulan diri kanamo. Kung ayaw mo kalimot mga higala sa pag-subscribe sa ako ang channel, paki-click sa maong link akong i-share sa Facebook. Kung i-subscribe ninyo akong channel mga higala aron makadugang kamo sa pag-support sa ako sa nga channel no sa makadugang sa pag-subscribe mga higala. Daghang salamat. Magamping tanan mga Masbateño labi na parte sa ato nga sakop sa Bikulan ug sa Luzon nga tamaan sa mga bagyo. Daghang salamat. Ang Diyos magapanalangin ka natin tanan. Dugaya Makalan Falls Bagyos Catanduanes oy. Adong ginako nini kay gina-edit ko pa. Gina-edit na kon. Ako yan dito. Ta makusog lagi signal number 3 ang buktikaw kag Burias. Wala pa Number 2 kita. Titanan. Number 4. Wala pala ng bagyo. Wala pala siguro ato na ano? Oo, niyan alas 9 malanpol sa Catanduanes.